Padayon nga naghisgot o nagpahinomdom nato ang atong unang pagbasa kaning basahon sa Ecclesiasticus or Book of Ecclesiastes, kabahin sa atong kinabuhi dinhis kalibutan. Matod pa niya, pahimos samtang batanon pa ka, kay kanang imong lawas nga gamhanan pa kaayo, makadagan pa, makakita pagtarong, tinaw pag mga mata, ligon pa, imong tiil, imong bukton, moabot yung panahon nga hasta imong ngipon, mahurot na, hasta imong mata, di nakakita, ng imong kamot, di na gani hapit kakupot, kaya magkurog-kurog na hasta ang imong tiil. Nya ang ending sa iyang pamalandong aning atong kinabuhi, wa gyud kapuslanan ang tanan. Ang tanan kuno wa gyud kapuslanan. Kay sige kag pakaon, sige kag atiman, unya ang ending ra dili nimo mapahimuslan ang imong gikaon ug ang imong giatiman, kay mag-anam manggid ka matay. Okay. Lingian ang imong tupad. Ing na wa gyud kay kapuslanan. Bitaw, way kapuslanan. Siging balik-balik kada adlaw, trabaho gyud, manag-away na lang tani atong trabaho. Sige kunuhayng pakuan nga ako gamhanan gyud, ako naadyo ko'y authority, na nag-away na ng ato mga leader sa nasod, leader sa simbahan, kay kunuhay naagid sila'y power. Ang pahinomdom sa unang pagbasa, ayaw kalimot, moabot yung panahon, wa na gid na'y kapuslanan ang tanan. Labi na gyud maghigda na ka nga bisan gani pagtakilid di nakakahimo. Wa day. Wa mo'y nakitaan mga tao nga di na gani katakilid, din amang gani kalingkod. Bisan paglingkod, di na kahimo. Higda na lang. Bisan gani pagladok sa tubig, di na kahimo. Nya, mao ni atong paningkamutan, mao na'y sigihan atong away, mao na'y atong focus, ang pagsigig yung pahimos aning lawas, nga moinding ragway kapuslanan. Matod pagani dire, gipabalik mo ang tao ngadto sa abog, gitapos mo sila diha sa ilang pagkatulog, sama ra sila sa mabalhinong balili. Kanang mga balili ba nga karon green, ikasunod brown, mura sag buwak, nga karon mo bukhad, ikaugma matay. Wa gyud kapuslanan, sigig paningkamot. Ang uban mangilad na lang, ang uban mag-smuggling na lang, ang uban ninda na mga siyabo, aron lang yung kuno mabuhi. Pero wa gidi ay kapuslanan. Kanus aman mahimong mapuslanon kining lawas nga lumalabay. Kanus mahimong mapuslanon ang balili nga lumalabay. Kanus mahimong mapuslanon ang buwak nga lumalabay. Kanus man kung atong gamiton para sa kaayuhan sa uban. Ang buwak nga para ragid siyang kaugalingon ang iyang beauty, way kapuslanan. Pero kung ang buwak atong i-decorate din sa simbahan, tanawa atong dekorasyon, dugay-dugay naman ang gibutang, okay pa di na. Okay kayo eh. Pero malaya raning buwaka. Pero og imong mapicturan ang iyang naagian nga pag-decorate, makaingon ka, hala, kanindot sa decoration. Bisan pag 20 years, inigtanaw nimo, hala, nindot tagis decoration. 50 years, igtanaw nimo, hala, pagkasal nako kanindot sa decoration. Pagpista namo, kanindot sa decoration. Hangtod na lang nga mamatay na lang kag tinanaw, naalang yapon ang kanindot. Kaya nga naman, nagamit siya para sa kaayuhan sa uban. Sige, lingi ay mong tupad. Ing na nagamit ka,
Inako no, nagamit ka. Ha? Kamong mga asawa, nagamit pa mo sa inyong bana. Mga naong ninyo, dinara. Ako, magkatawa lang ko kanang ginamitay ba? Uy, kusog na kuno kay mangwakli mga animal. Ayaw mo pang wakli, ipagamit, samtang magamit pa. O kamong mga bana, hapit na rabasan mo, o man, nagamit pa mo sa inyong asawa. Ha? Oy. Mauna din niya may daghan din mo anhi nato. Ngani ba? Sigig pangayo, siging suwat, murata din DSWD. Ako silang giingnan, kanang inyong lawas nga lig-on kaayo, may pa kay mong mulakaw, gani maghimo pagbata, sige pagkamabdos. Ini kamabdos, kita na sa hangyoon nga paadtoon sa ospital, prenatal, kita gyapoy gasto, naiiresita, kita gyapoy anhion. Naku, kana bang inyong buhat? Wa gyud mo'y kapuslanan. Magsigi gani kag pangayo, mura ra kag parasite. Kana bang tanom nga parasite? Kana bang gasalig lang sa iyang isig katao? Sige lag pangayo. Unsa man gisakto? Sige hatag yun. Mao na lagi ang balili mapuslanon kung imo siyang gamiton pagpakaon ngadtos mga hayop. O bisan ganig i-decorate, iparis ni mos buwak. O, di ba? Nindot mo na tanahon. Imong i-landscape sa imong tugkaran. O, nindot tanahon. Pero magsigi lang nagpangayo, gausik lang sa kanini ang nutrient sa yuta, labi na yung musagol sa imong uma, gunahan na iiksa nas kayo. Kay maamong hastang tanom. Karon daghan kay tag mga tao nga way kapuslanan, sige lag pangayo. Lingya imong tupad. Sige kag pangayo. Oy, naidaghan. Na magani uban mga professional gyud kaayo. Mga professional. Unyag dili pa gyud nimo tagaan, mangawat. Kana day mga smugglers. Di na professional ang kasagaran. Nganong ila mang gismagol, kay mangayo sila dagkong kwarta. Kay ilag yung pahimuslan ilang kaugalingon. Nya kay naman sila yung mga kontak, magsmagol. Nya dili day na pangayo. Pangayo nga pinugos. Kana day mga kurakot na to mga officials gobyerno og dinhi sa simbahan. Wa day na sila magdispalkog mga dagko kay kwarta kay nangayo sila og katagbawan sa ila rasang kaugalingon. Maubitang mangurakot, bilyon-bilyon ang ilang kurakot, milyon-milyon. Sila rasay magunay-unay, away-away. Nya kita din himoy nga among pagkawa gyud mga batasan. Nahibawa mo na sila unsay ilang gipangawat. Dili na ta mga buta, dili na ta mga bugo nga di ta kasabot anang ilang obra diha. Dili ta mga tao nga mga buta. Pero ila ginang kurakuton, kunuhay naka-ilad sila nato, lipay kay sila ana. Pero wa gyud sila'y kapuslanan. Wa. Bisan kamo. Di mo mangilad. Ako, di ko mangilad. Pwede. Pero ako mangilad ha, ano itong pagbaligyag slat. Kamo mo'y nangilad na ako. Nga naman, wa man mo palit og slat. Nya mingon mo, way kwarta pa dire, wa ka mo ana mamakak. Unsaon man na inyong kwarta para inyong kaugalingon, ipalit og balay, ipalit og yuta, ipalit og pagkaon, ipalit og mga vitamins, ipalit og tambal. Mao nay gihisgutan sa unang pagbasa, ang atong kaugalingon mag-anam gini siya kaut-ot hangtod gyud wa na kay kapuslanan. Nya kun ang imong kwarta imo ra nang gamiton diha sa way kapuslanan, wa gyud nay kapuslanan. Our self has no use. Wa gini maayo nga mabuhat kung kanira gi atong atimanon ipaambit nas uban. Mao na si San Lorenzo Ruiz ug ang ubang mga martyrs, ilang gigamit ang ilang lawas aron magpakamatay para sa Ginoo ug para sa atong simbahan.
Perting ninduta ana nga buhat, magpakamatay ko para sa uban. Mao sa nagibuhat ni Hesus. Matod pa niya diri, ang mga tao sa itong ebanghelyo niingon, ang mga tao natingala kayo, nahibong kayo sa dagkong mga gahom nga nigawas ni Hesus. Pero gibutang din diri, pero samtang natingala pa sila sa tanan nga gibuhat ni Hesus, si Hesus misulti. Ingon siya, ayaw kamog kalimot sa akong isulti kaninyo karon, ang anak sa tao itugyan ngadto sa gahom sa mga tao. Unsay pasabot ana? Nga bisan ako gamhanan kaayo, bisan ako tan-aw ninyo murag invincible, kay hasta yawa akong papahawaon, hastang patay akong buhion, ang mga masakiton usalang kahikap, usalang kasulti ayo dayon. I am very powerful, infinitely powerful, almighty. Pero ay mo kalimot, magpakamatay ko para ninyo. Ninduta, no? Timani nga bisan ako, moingon untang ato mga officials gobyerno ba? Timani ako, presidente ko, senador ko, congressman ko, unsa pa nang uban dia? Gobernador ko, mayor ko, kapitan ko, sa pamailaing elected, barangay konsihal ko, na ako'y gahom, apan timan-in ninyo, andam kong magpakamatay sa pag-alagad ninyo. Sus, makaingon kita, sana all. Pero unsa may gibuhat sa kadaghanan karon, kitay gipatay. Daghanang nangamatay o hapit na mamatay sa gutom sa ato mga kaigsuonan, kay wa na kunoy budget para ipablibre nga tos ospital. Nganong wa nay budget na bilyon-bilyon ang nangawa kunong kwarta. Sila ra say gasulti ana, naana sa social media. Ako usara sa kusmutan-aw ana, magpanglingo-lingo ko kung tinuod ni pastilang luoyan. Nya moari sa kag simbahan, adto kag mga parokya na tinuoy office sa Caritas, pero wa say ikahatag. Uga na ba? Uga. Ngano man minus kunong kolekta. Ang kuyaw, kung nabag-o ang among mga sakyanan, nakapamalit pamig yuta, nakapagtukod pamig mga balay, kaming mga pare. Unsa man sana siya? Pangilad gihapon. Ako susiha ko ninyo ha. Ug wa na ko nagitabang sa mga tao kaning atong kolekta dinhi. Wa na ko tumana ang purpose sa atong mga slots sama ng SBF DAG. Para unsa ning atong SBF DAG? Para nis kumbinto. Tagpila ra ni siya? 500 pesos. Kung naa kay 500 pesos, gusto kang mahimong mapuslanon, ipalit na lang nag-SBF DAG aron nga maggamit na para pagbayad aning atong kumbinto. So nanatay halin nga 39,520 slots sa atong SBF DAG. Nya napay 20,480 ka slots nga available. Pagkanindot unta kun ang tanan ninyo nga ni-view nako, ang tanan ninyong nag-follow nako, karong buwana mopalit lang og tag sa ka slot, kining 20,480 ka slots, napaka ni sunod buwan. Wa na nawa na gyud. Sige lingay imong tupad. Ning na palit batag 10 minus usa ka slot. Ning na palit tag usa ka slot. Ipadala na GCash or Palawan or sa atong bank account. Pero ay mo pailad kay nara ba say nagpadaan nato dinhi didto mapunta sa scammer. Ako lang ning i-mention ha, kanangan nga Rosemary kung doon na pa kay kahadlok sa impyerno, kuno nga na intaw ng imong sigig pangilad sa mga tao niya, gamiton pagid nimo si Father Siano. Rosemary, bantayan na ninyo nga ng Rosemary. Dili na lang na nato ikiha-kiha diya, kaya huwag magyapon ay kapuslanang kaso-kaso. Basta nanay mo communicate ninyo niya ang GCash, Rosemary or laingan. Ang ato dinhi Father Crescenciano Obod, Bernardo Jacobi, Remedios Ocaba, Hinara Laborte, Edna Barosa, maoni ang mga ngan. I-flash na nato
inikanta sa offertory song sa atong online mass. Kana lay sundan ninyo. Kanang rosemary o unsa pa nga diha, ang Ginoo nay mag-igo nila. O pag na sila mahadlok sa impyerno, wa lagi ni kapuslanan ang atong kinabuhi. Nya mag-scammer lang kita, mangilad lang kita para lang sa kwarta, way samot gyud pagka way kapuslanan. Salamat sad sa namalit sa atong CTU kaning atong CTU para nis atong panghatag og bugas karong buwan sa Oktubre para sa atong mga kabus nga pamilya, 5 kilo packed rice, mga 3,000 tingali na ka mga panimalay or pamilya atong tagaan. Unya ang ato sa mga batanon, maghimo sa silag Parish Youth Day karong October 4, dako-dako sa budget, abot sa mga sobra 500,000, mga 700, 800 ka mga batanon kuno magtigom dinhi. Nganong ato man ang gitugot para sa mga batanon, may na lang na sila'y overnight activity nga nakasintro ang Ginoo. May na lang, di ba? Kaysa ang nakasintro cellphone, TikTok, unsa pa nang uban niya, disco, gimmick-gimmick, tinukhangay, kuyog-kuyog sa uyab, ngadto sa hagunoyan, ngadto sa kasagingan. May na lang na manglingkod sila dinhi, magsayaw-sayaw, magampo, maminaw og mga speeches sa mga maayosan nga mga speakers, kanindot for the Lord. Gastuhan ta na sobra 500,000 ang atong budget ana karon. Pero ato nang buhaton, anhin na nato kuhaon sa CTO Pila na atong halin? Gamay pagit in taon kaayo, 12,754 ka slots. Naapay 57,246 slots nga available, tag 100 pesos per slot ra gini siya. 100 pesos. Akong usbon kamong naay 100 pesos, kung gusto mong mapuslanon ang inyong 100 pesos, ay mong pagsigig palit og pagkaon karong buwana. Spare ang usa or duha ka 100 pesos ipalit nag CTU mahimo dayong mapuslanon kay kun para ra nas imong kaugalingon ipalit og load, ipalit og snacks, ipalit og unsa pa diha, wa lagi na kapuslanan, mawa ra gid na, no? Pero dili na ninyo himuon ana, itampo ninyo dinhi, magtan-aw mo sa atong kumbinto, porti nang nindota, hangtod na lang mo mga matay, ihayaon na mo, dadon mo diri simbahan, ang inyong kalag mo tan-aw lang yapos kumbinto, maingon lang yapon mo inigdaga na sporlon ngadto gatungtong mo sa atop sporlon, moingon mo nakatampo ko anang kumbintoha. Pag atubang ninyo sa Ginoo, moingon ng Ginoo, pagkadaghan sa imong gipalit nga slot, nagtukod kag balay nako dito sa yuta, sulod naris akong balay kalipay nga way katapusan nga ako'y gatukod para nimo. Nindota, no? Sana all. Sige, lingay mong tupad, be. Ing na ato na ning ihurot og palit og slot aron mapuslanon ta. Kay di ta mo palit og slot, wa gid tay kapuslanan. Way kapuslanan.